Maayong hapon sa tanan mga kaigsuunan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ani ana usab kita karon sa atong programa sa Spiritual Life Mission. Nagpadayon ng gihapon kita alang sa mga pagsangyaw sa mga maayong balita mahitungod sa kaluwasan. Sa ngalan sa among pundok BPDMC, Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, o nagdala kini sa State Commission Registered Number 90277, Bilin Bagong, Jerusalem, Central Office, Puruksay, Salvador, Dumingag, Zamboanga del Sur. Ug nagdala kini sa Tax Identification Number 006-053-807. Sa ngalan sa among Bishop, Monsignor Harapi, Kunidik Kanyiti Pagatpat, mayong kahaponon, o gilabi na usab sa iyang katimbang, si Persilino Disilang Kunti Master, mayong hapon. O gilabi na usab sa tanan nga nagpadayon alang sa pagsuporta sa atoang programa sa Spiritual Life Mission, no? Hilabi na usab sa atoang mga kaigsuunan nga nag-share sa atong live, no? Kita manghinaot kita sa atoang mga kaigsuunan aron nga mapalapnag pa, no, ang atoang pagpadayag pinaagi sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan dinhi sa silangan ng bahin, dinhi sa yutang saad nga gisad sa atong halangdong amahang makagagahom, no? Tungod sa mga propesiyag saad sa atong halangdong amahan nga nagpakatao sa unang saad dito sa yuta sa Jerusalem, sa Israel, no, mga kaigsuunan, atong naila gikan pa ni adtong 6 BC to 1 AD, no, nga pagpakatao sa usa ka Mesaya nga mangluluwas sa tibuok kapupud-an, no? Maayong kahaponon usab sa ato ang mga followers, no, nga sa kanunay anaa ang ilang mga suporta alang sa ato ang programa sa Spiritual Life Mission dinhi sa Defender BPDMC kun BPDMC Defender nga sa kanunay ana ang atong pagserbisyo labi na sa pagtuman sa kamanduan sa atong halangdong magtutudlo nga si Senior Divine Master P. Niningtak na sa kahaponon mga kaigsunan. Aniya na usab ako sa dili pa lang sa pagpadayon. Ako di ay si Junard Labrador, usa ka adap kapres misyonaryo sa pundok BPDMC kun Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. Ingon usab sa akong kauban, niningtak na sa kahaponon alang sa mga pagpadayag, no, mga kaigsuunan. Walay lain usa-usab ka adap kapres nga atuang kaigsuunan. Walay lain si Perbenio Mabasa kun Jubel Pitugo, no, anaa gapuyo sa Leson Valley, Barangay Leson Valley, sakop sa Dakbayan sa Pagadian. Mga kaigsuunan, nining kahaponon magpadayon kita alang sa pagpahibalo sa lintunganay sa kaluwasan. Apan ini sa dili pa, no, atong igreto sab ang tanan nga mga Rizalian. Labi na diha sa bandang Luzon, mga kapatiran nating mga Rizalian, magandang hapon sa inyong lahat, no? At saka dyan area sa Visayas,
Magandang hapon sa inyong lahat mga kapatid naming mga Rizalian at lalong-lalo na sa lahat ng mga Pilipino at Pilipina. Magandang hapon sa inyong lahat mga kapatid. Kaya sa araw na ito mga kapatid, maraming salamat sa lahat ng ating mga supporters, no? Mga supporters natin sa ating programa. No? Nini mga igsoon, sa dili pa kami magapadayon ato usang banggito, no? Ato usang ipaila. Ang BPDMC adunay 5 ka distrito, no? Labi na diha sa Distrito 1 nga gipanguluhan sa atuang kaigsuunan nga usa ka reverential minister adap misyonaryo, walay lain si Junard Aguilar, no? Usa ka president diha sa Distrito 1, diha sa sakop sa Parque Danao, Bagong Dapitan. Maayong kahaponon kaninyong tanan mga kaigsuunan, no? Nga naa diha karon sa Distrito 1. Ug ilabi na usab diha sa area sa sa Leloy, San Miguel, sa Zamboanga del Norte. Maayong kahaponon kanimo diha, igsoong president, no? Si Socrates Bandico, no? Maayong hapon kanimo diha, Cell Minister kun president diha sa area sa Distrito 2. Og ingon usab sa iyahang mga kauban, no? Mga misyonaryo alang sa mga pagpadayag, pagpaila, pagpamantalag, pagpamatuod, pinaagi sa pulong sa atong balaang Dios nga makagagahom kung Diyon Amahan. Walay lain si Chairman Misyonaryo si Felix Changha, no? Nga anaa siya karon sa Taway, sakop sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ug labi na usab sa tuang Cell Minister Misyonaryo nga anaa usab sa Little Baguio diha sa Barangay Little Baguio, sakop sa Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Maayong hapon kanimo diha, Cell Minister Tukiro, no? Anaa siya karon diha alang usab sa pagtuman sa kasuguag kamanduan sa atong halangdon nga mahal na hara, no? Nga si Monsignora Harapi Kunedi Cañete, no? Igo lamang kita sa mga pagtuman ni ining tanan mga kaigsuunan, no? Ang atong programa alang sa sangyaw sa maayong balita, sumala sa kasaysayan. O gingon usab diha sa Distrito 3 nga gipanguluhan usab sa atuang pinalangga nga presidente nga si Boy Melendres. Maayong hapon kanimo diha, Cell Minister. Og ingon usab ni Vice President, no, sa maong distrito diha sa District 3 nga si Boy Tanggapa. Maayong hapon ug sa tanan nga mga kaigsuunan nato nga anaa sa sakop sa Distrito 3, maayong hapon. O gilabi na usab sa atong pinalangga nga president, no? Dinhi sa Distrito 4 na walay lain si Ma'am Jubilita Kabilan de la Cruz. Maayong hapon kanimo diha, Pres. Og ingon usab sa imuhang kauban, no? Diha sa Sectoral Verdogista Chapel, diha sa Dakbayan sa Clarin, Misamis Occidental. Maayong hapon kaninyong tanan, labi na usab diha ni Chairman Adap Capris Jonathan Kaligid. Maayong hapon. Ug gilabi na sa iyahang
katimbang no na Paris ingon sa iyang mga anak maayong hapon kanimo diha. Og hilabi na usab sa area sa Lanao del Norte diha sakop sa Barangay Pinuyak nga gipanguluhan usab ni Ma'am Tomasita de la Cruz. No, maayong hapon kanimo diha, Ma'am Tomasita de la Cruz nga usab ang iyang katimbang nga si Adap Caprice Jewel de la Cruz. No, maayong hapon kaninyong tanan diha sa Pinuyak, Barangay Pinuyak sakop sa Lanao del Norte. O gilabi na usab diha sa Abaga, no? Lanao del Norte nga gipangunuhan usab ni Ministro Boy Pantorilla. Usa-usab ka chairman sa katibuk-ang panon sa BPDMC sa grupo sa mga ministro. Usa-usab ka makusganon no? Alang sa pagtuman sa kasuguan hilabi na sa kamanduang kabubuton sa atong mahal na inahan nga si Bishop Monsignor Harapi o sa katimbang usab niya no mga pagsugo sektoral, district to national no mao kana nga si usa ka ministro chairman nga usa ka makusganon nga atong kaigsuunan no mao kana igsuon nga magpadayon lamang kita sa tanan nga panahon labi na usab diha sa kuano area sa Sagadan nga gipanguluhan usab ni Cell Minister Maribik no Ma'am Maribik anaa diha karon diha sa sektoral Sagadan og ingon usab ni Momoy Berunyo Cell Minister Reverend maayong hapon sa tanan usab diha sa Bato La Mesa sakop sa Tambulig, Zamboanga del Sur, maayong kahaponon kaninyong tanan mga kaigsuunan nato diyang mga Cell Ministro, Ministra sa Pakigsaad, Adap Caprice sa Bagong Jerusalem, mga kisi sa Saad, sa Yuta, dinhi sa Mindanao, maayong hapon kaninyong tanan mga kaigsuunan. Hilabi na usab sa atong mga medical no? Nga maoy naghatag sa katumanan alang sa pagmisyon sa katibuk-ang panon para maila usab ang atong pundok pinaagi sa espiritual nga mga pagtuo no maayong hapon sa tanan nga anaa sa sektoral General Douglas MacArthur Church diha sa Bato La Mesa mga ministro og ingon usab sa ato ang enhance sa kanhi no ni Paris sa ato ang president no ni Tatay Jigo Kabilan no walay lain si Nanay Dilima maayong hapon kanimo diha nay og sa tanan nga anaa karon nagpuyo diha sa Sumalig maayong hapon kaninyong tanan mga kaigsuunan. O gingon usab dinhi sa Distrito 5 no Distrito 5 mga kaigsuunan diha sa Zamboanga City nga gipanguluhan ni Ruel Tanggapa no maayong hapon kanimo diha pres. Og ingon usab sa atuang national president walay lain si Sir Alfredo Versusa maayong hapon sa tanan mga kaigsuunan maayong hapon kanimo diha sir og ingon usab no sa atuang mga sa atuang mga kaigsuunan nga misyonaryo nga anaa nagpadayon alang sa pagpaila sa atuang pagtulunan nga gitawag og BPDMC. Kini diay mga igsuon kining akong pagtulunan konsikta nga gibarugan no nahimugso kini
no, ni adtong 1979 dito sa Siari, Sindangan, Zamboanga del Norte, no? Ni adtong 1979 nga gi panguluhan sa among magtutudlo nga usa ka misteryoso nga pangulo, mga kaigsuuna, no, nga pinaagi sa pagbautismo, no, sa pagbautismo sa Espiritu Santo kun balaang espiritu nga gisaad sa atong amahang makagagahom, no. Ninitak na sa kapunon, mga igsoon, para magpadayon kita nganha sa ato ang pagsangyaw sa maayong balita, akong pag-aabrihan sa mga pag-ampo ninintak na sa kahaponon. Ug karon akong sugdan ang mga pag-ampo, no? Hey, Momem Dium. Fathers Dium, all break you all that sign, and that world made it seems to be that water sea. Umbri al-ater pre allo pre nas o kremam, sa pramiagi al-adaham, sa parma traya al-ibromekte. Miyagan dumapiana supatan indaphan, magamyaga tai dapangon ansama dihinamu. Biyangan po dan mata ni baswalaham, biyangan tapaman duhala kimapya katansaban niya po andalaming tapo Maria. Sakmaryaban tuol adiapingan suan, mapya gadahanin, ina kampiangan dumalil asampa banganwaran. Gabramin tuma di makampan suwada, ibanulaha salamia kampramidan hina suwala. Balang Diyos nga makagagaw, tag-iya sa lawas kinabuhig espiritu, nining takna mahana niya na usab ako, nga nagahangi uban kanin, pinaagi sa gahom sa espiritu, alang sa among pagpalapnag, ubanin taon sa dakong gahom, hikapang ilang kasingkasi gunahuna, nga masabtan gayod, ang matagpitik sa pulong niini. Nini, mga igsoon, the dread ye all that come, and precious me that world to be the father of the son of the comely. Father di coram omnitserem diam, ever since me that world to be that palo, ang kumbrate to all the father of senior divine master. Amahan na gamhanan, nining takna sa kahaponan, pinaagi sa balang espiritu nga magauban, magalawak sa kasingkasing, una-una, uban niya ako alang niining tanan. Diyong nga gamhanan mangluluwas, isalig ko kanimo ang tanan. Ngaon tamahan, makaplagan, ug masabtan unta ni adtong mga tao nga imong mga pinili, alang sa pag-abri silang kasingkasig una-una ug pagadawato ng balang espiritu, aron hingpit nga matuman gayod ang kasabutan didto sa unang saad hangtod sa katapusang bahin sa imong mga saad. Ug dinhi sa Llano Province, Mindanao, dinhi sa nasod sa Pilipinas, nga mao'y katapusang bahin nga imong gisaad, sumala pa alang sa kasaysayan sa kasulatan nga imo kining gisaad. I tell the word of my precious to all that come, had since me the time to be the woman, had since me become the Lord of my Father Jesus. Og nini, ako magaingon kanimo balang amahan, dalaygo ng imong ngalan, ug maghari sa tanang kanasuran. Father Dium, and presence to all that mind today. Amahan na balaan din ang tanan akong isalig kanimo, maayong hapon kanimo, Dium ang tanganan. Okay mga igsoon,
alang sa ato ang mga padayon, no, sa ato ang pagsangyaw, no, tungod kay nini mga igsoon sa dugay ng mga programa sa ato ang gitawag og Defender BPDMC kun BPDMC Defender dinhi sa spiritual life mission, no, atong gipamatuod kung unsay katakduan latid sa kasaysayan sa kasulatan, no, atong gipamantala ato gayong giila kung unsa gayud ang gitawag og Espiritu Santo, no. Kay tungod mga igsoon 2000 kapin ka mga sikta, no, gadala og kamatuoran pagpaila nga aron ang tao makaangkon sa kaluwasan, no. Mao kana igsoon nga ato gayong ilhon, no. Una, ang unang saad didto sa Israel nga gitawag og Jesus, no, kun Senior Jesus, no, nga nagpakatawo sa Israel. Atong mabasa sa kasulatan, gituhuan ba siya didtong dapita, no? Sa unang pagpaila, pagtudlo sa atong amahan nga nagpakatawag ipon sa tao nga makasasala, gituhuan sa tao. Apan miligid ang pipildan ka mga katuigan gikan sa iyahang paglutos sa mga Pariseyo, mga Eskriba, mga Sudusyo, mga pangulong pari, og uban usab sa katawhan sa nasud sa Israel nga gitawag og mga Hudyo, no. Tungod walay pagtuo didtong dapita mga igsoon, hinungdan ang saad og ang propesiya sa Dios sa iyang pagpakatawag usab o ang paghari ug ang panalangin nga gisaad sa Dios gidala niya ngadto sa lain nga kanasuran, no. Tin-aw og ato gayud kanang mabasa mga igsuon. Pero unsa may nahitabo mga kaigsuonan? Aduna nay taytayan, aduna nay mga timaan, no, ang kasulatan ug asa dapit niya gidala ang panalangin ug ang paghari sa Dios, no. Gani kun atong balikan ang kasaysayan, no, aron gyud ang tawo nga mutuo sumala diha sa kasaysayang Mateo mga kaigsuonan nga matud ni Senior Jesus, kun amahan nga makagagahom tungod sa walay mga pagtuo didto sa nasod sa unang saad, matud niya nga kwaon ko ang panalangin ug ang paghari sa Dios gikan kaninyo, no. Kana manggod nga punto mga igsuon, gikuha niya ang panalangin ug ang paghari. Gidala niya sa laing nasod aron kini maghatag sa mga maayong bunga. Ug aron maila mga igsuon, litra por litra wala man gyud nasulat sa kasulatan nga ang nasod sa Pilipinas maoy ikaduhang nasod nga iyahang gihatagan, gibubuan sa panalangin, gibubuan sa paghari sa Dios. Pero adunay mga timailhan, no? Ug asa dapit niya dadon. Kay sumala ni propeta Isaya mga kaigsuonan, kamong anaa sa malayong silangan,
sa pinakalayo nga silangan, the far east, gisgutan ni Propeta Isaya, daygan ninyo ang Dios. Matod niya. Kamuman anaa sa kapuluan sa kadagatan, daygan ninyo ang Dios. No? Maunay gi paila ni Propeta Isaya ug asa dapit sa Isya. Kay kun atong hubiton igsuon, kun atong ibalik sa Israel, ang Israel gitawag og gitnang silangan, Middle East. No? Pero ang saad sa Dios, ang panalangin ug ang paghari ngadto sa Dios Amahan, kun Dios Amahan, gidala niya sa laing nasod didto sa malayong silangan, sa kapuluan sa kadagatan. Mao kanay hinungdan mga igsuon nga ang BPDMC mga kaigsuonan kini nga sikta, no? Kining ako ang gibuhatan og programa sa Spiritual Live Mission. Kay ang BPDMC mga igsuon spiritual kini, no? Spiritual. Ug ang doktrina sa BPDMC mga kaigsuonan, no, aron masabtan usab sa ato ang mga kaigsuonan nga mga laing sikta. Ang doktrina sa BPDMC kini adunay mga tulumanon alang tumanon gayud sa tao mga kaigsuonan, no? Nga gitawag og the Holy Portilos, no? Balaan nga kasabutan nga gitawag og 40 kabatas purti, no? Balaod sa makagagahom nga angay tumanon sa tawo, no? Mao kanay doktrina sa pagtulunan sa BPDMC. Ug ang doktrina wala nagikan sa laing nasod, no? Ang doktrina sa BPDMC kundili nagikan dinhi sa nasod sa Pilipinas. Mao biya nang gitawag og Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, no? Kay ang BPDMC nagikan sa nasod sa Pilipinas. Unsay kalahian kung ikumpir nato sa laing mga sikta ang BPDMC. Lahi ang BPDMC, tungod ang BPDMC wala nay Biblia nga gidala, no? Apan inyong madunggan nganong nagisgot mig mga sitas nga anaa man sa sulod sa Biblia. Ngano man? Tungod kun among ipadayag pagpaila sa nasod sa Pilipinas, dili mo mutuo. Kay tungod ang propesiyag saad sa Dios mga igsoon kun Diyom Amahan, mauman ang hingpit nga kaluwasan ang Espiritu Santo. Karon, kung atong balikan gani, kung sabto natong sinulat ni Juan mga kaigsuunan, sa diha nga mikayaw, mibalik na ang ato ang amahang makagagahom didto sa gingharian, no? Gimanduan niya si San Pedro, kung Simon Pedro, o si Juan, nga paagtuon didto sa nasod sa Syria, kay tungod ni adtong dapita mga igsuon ang ilang nadawat nga bunyag, mauman ang bunyag sa sa ngalan sa Ginoong Hesus, no? Kay tungod ang pagtudlo sa ato ang Ginoong Hesus kun ni Senyor Hesus mga kaigsuonan, sa iyang mga pagtudlo, sa diha nga nakig-uban siya sa tao, pinaagi sa iyang ngalan ikaw mutuo nga siya mangluluwas, makaangkon kag kaluwasan. Apan sa diha nga mubalik na siya didto sa gingharian, sumala sa iyang giingon sa mga apostoles, no? Ato ning tagsa-tagsaon og unsa ang Espiritu Santo sa kamatuoran.
Kay daghan rabang espiritu nga gidala sa mataga, sikta, no? Atong ilhon og unsa ba nang espirituha mga kaigsuonan, no? Ato gyud siyang ilhon. Kay aduna may ilhanan diha sa sinulat god, kanang gitawag og balaang kasulatan, no? Ana diha ilhanan sa espiritu, timailhan sa espiritu, ug iyas sa espiritu nga gitawag og pamatasan sa espiritu nga balaan. Naa diha gitug-an sa kasulatan, no? Mao kana mga igsuon nga atong sabton og unsa ba nang espirituha kay daghan rabang gadala og espiritu. Sumala pa sa diha nga wala pa ming saka ang ato ang Ginoong Hesus kun ang si Senyor Hesus mga kaigsuonan. Nagiila ninyo Hesus, no? Sa wala pa siya mikayaw padulong sa gingharian, iyang saaran ang mga apostoles, no? Iyang gisugo ang mga apostoles. Unsa iyang giingon? Samtang nga dili pa moabot ang Espiritu Santo nga gisaad sa akong amahan, walay si bisan kinsa kaninyo, walay si bisan si kinsa kaninyo nga mga biya dinhing dapita sa Jerusalem, no? Maunay saad gipamulong ni Senyor Hesus kun Senyor Hesus mga igsuon. Walay magabiya si bisan usa kanila kasamtangan nga ang Espiritu Santo nga bala ang Espiritu dili pa mukunsad sa matag usa sa mga 12 ka disipulo. Ngano man igsuon? Nganong gipasidan-an man ang 12 ka apostolis? Tungod ang 12 ka apostolis mga kaigsuonan, wala to'y kaalam. Wala sila'y kaalam alang sa pagpamatuod, maisugon alang sa pagpadayag sa kamatuoran, tungod walay kaalam ang mga apostolis, no? Mao kana nga sa diha nga miabot na ang Espiritu Santo, kun bala ang Espiritu, no? Ato nang mabasa gani sa sitas mga kaigsuonan, no? Sumala pa sa kasaysayan sa inyong Biblia. Sa diha nga daw kini huros nga hangin gikan sa langit. Mao kadtoy una nga pagkunsad sa Espiritu. Gikan sa langit, og milukop kini sa ilang katibuk ang balay, og daw dila sa kalayo nga nagatugdong sa matag usa sa ilang ulo. Og niini, unsay ilhanan? Nagapamulong sila sa tagsa-tagsa nila kapinulungan nga dili masabot sa kaalam sa tao dinhi sa kalibutan. No? Di daw masabtan sa kaalam sa tao sa kalibutan. Ngano man? Lahi man ang pagkatawhonon, lahi pud ang pagkaespirituhanon, no? Mao nay ato ang matngunan. Ngano man, nanglibog gani ang usa ka Parisiyo nga unsaon niya pagsulod sa gingharian kay gusto siya maluwas. Kadtong ginganlag Nicodemo, no? Atong ilhon. Unsa di ay ning pagkatawhonon, unsa pud ning pagkaespirituhanon, no? Sa kaluwasan, no? Sumala sa atong amahan Nicodemo. Sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa akong amahan. Gawas lang ni adtong tawo nga nagpakatawag usab pinaagi sa espiritu, no? Wala daw bisag usa ka tawo nga makasulod sa gingharian ngadto sa buhing Dios kun buhing Diom. Gawas lang ni adtong tawo nga nagpakatawag usab pinaagi sa espiritu, no? Tungod walay kasayuran ang usa ka Pariseo nga ginganlag ni Nicodemo mga kaigsuonan, matod niya, buot mo bang ipasabot magtutudlo kay magpakataw man akong usab? Mubalik ba ako sa tabuangkan sa akong ginikanan aron magpakataw akong usab?
Masigo pa ba kaha ako nga dako naman ko, tigulang na. Unsay giingon ni Senyor Hesus kun gitawag og Ginoong Hesus, no? Kun Senyor Hesom, matod niya, sultihan ko ikaw Nicodemo, gianak ka sa tawo-tawo ra usab ikaw, no? Apan ang magpakatao sa espiritu, espiritu usab. Karon mga kaigsuonan, kung atong balansihon, kung buingon ta nga nagpakatao na kamig usab, unsa may ilhanan. No, kana nga punto mga igsuon. Kay sumala sa kasaysayan diha sa mga apostol, sumala ni Mateo o San Juan, mga kaigsuonan, no, gitawag og Juan nga usa ka 12 ka disipulo ni sa magtutudlo. Matod niya nga ayaw ka mugtuod ayon kung adunay magtudlo pinaagi sa Espiritu Santo sa kaluwasan, dili patuhuon ang tawo. Kay nasayod ang amahan sa ulahing mga adlaw, no, sa ulahing mga adlaw mas mubaga pa pag-ayo ang pagtulunan, no? Sa unang panahon sa ato ang gitawag o giila ninyong Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, aduna nay matag mga pagtuo sa tao, pero nagkalahi-lahi. Jutay lamang ni adtong mga panahona, no? Apan sa pagkakaron mga kaigsuonan, daghana, no? Nabuak-buak kanang gitawag og kasulatan. Ang tanang pagtulunan nga nahimugso sa kalibutan, mga kaigsuonan, diha gikuha sa kasaysayan sa kasulatan, no, mga kaigsuonan. Ug kanang mga matag sikta gadala nagkamatuoran, mga igsuon, no? Sa daan nga kasabutan, mga kaigsuonan, ang saad didto sa balaod sa Dios, didto nga gidalang Moises, no, maotoy gitawag og daan nga kasabutan, aron ang tao hingpit makasulod sa gingharian. Apan sa bag-ong kasabutan sa pagpakatao sa Mesiya, nausab-usab ang kasabutan. Ang daan gidungag sa bag-ong kasabutan, ang daan nahimong bag-o. Unsa may nahimong kabaguhan? Ang pagdawat og pagpakatao sa Espiritu Santo nga kamatuoran nga maoy hingpit nga maangkon sa tao ang kaluwasan. Pero karon mga igsuon atong bantayan, no? Ngay ngano man sumala diya sa kasaysayan ni San Pablo, mga igsuon, sumala alang kaniya, badlunga unya na ninyong kanang nagtudlo sa kaluwasan nga nagdalag mga tag-as nga listahan ug naghubit sa kanhing mga katigulangan. Ipabadlong ang pagtudlo sa mga tao kadtong nagtudlo nga bakak nga dili matuod nga nakadawat sa balaang espiritu. Maunay bantayan nato igsuon, no? Kay usara ang saad nga Espiritu Santo sa amahang makagagahom. Atong balikan sa unang mga sulugoon, mga kaigsuonan, didto nagkuha sa nasod sa Israel, no? Gikan sa daan nga kasabutan hangtod sa pagpakatao sa Mesiya nga gitawag niyag bag-ong kasabutan, gitukod niya ang 12 ka apostoles. Karon kay gipangpatay man sa mga manggialamon, no? Kadto si San Pedro nga giilag Simon, gipatay sa Roma. Mauusab si San Pablo nga gitawag og Saulo, gipatay gihapon sa Roma samtang sila nga nagtudlo didtong dapita, mga kaigsuonan. Natapos ang ilang mga sugo tungod adunay utlanan ang kinabuhi sa tao niining kalibutana. Natapos didtong dapita ang sugo, gisaad usab sa atong amahang makagagahom nga ni Senyor Hesus kun Senyor Hesus, mga igsoon,
Gikuha niya ang panalangin ug ang paghari sa Dios, gidala niya didto sa laing nasod nga aron kini maghatag sa maayong bunga. Asa dapit nga nasod, sumarla sa kasaysayan sa kasulatan nga nag-ingon, kamong anaa sa malayong silangan, dayga ninyo ang Dios sa Israel, no? Sa ato pa, ang saad di ay sa amahang makagagahom sa iyang pagpakatawag usab sa kalibutan, wala na didto sa Israel, kundili gidala niya sa laing nasod, no? Aron usab kini maghatag sa mga maayong bunga. Kung atong pangitaon sa silangan ng bahin, dinhi sa isya mga igsuon, kay ang katumanan sa saad ni Propeta Isaya nagkapulo-pulo sa kadagatan, no? Nagpulo-pulo sa kadagatan. Karon, ang atong nasod sa Pilipinas ming abot kini og 7,000 kapin ka mga pulo, no? Mao kana nga ang nasod sa Pilipinas mao kini ilhanan sa mga propesiya sa Dios nga ang saad ug ang panumpa sa Dios nga gidala niya ang panalangin ug ang paghari didto sa laing kanasuran natuman, no? Matuman gayud mga igsuon kay kana propesiya na sa Dios. Apan kung magpabilin ta sa nahisulat mga kaigsuonan, dili gyud ta kakaplag. Sumala bitaw sa saad ni Propeta Isaya nga magpakatawo ang Mesiya, Dios sa tanang Dios, hari sa tanang hari. Gituhuan ba diha, no, si Senyor Hesus? Wala tuhui kay nagpaabot kanunay o kanus amo abot ang Mesiya, no? Bisag na tawo na, nagpaabot lang gihapon sa Mesiya. Maupod ni ron ang mga panghitabo, no? Sa atong nasod, wala tuhui ang atong nasod, no? Wala tuhui ang atong nasod nga magikan gayod ang pagtudlo mahitungod sa Espiritu Santo nga mga doktrina. Kung atong balikan ang kasaysayan sa kasulatan mga igsuon, sumala sa atong Ginoong Hesus kun ni Senyor Hesus, matod niya, buhaton ko kamong takos sa bag-ong pag-alagad. Buhaton daw niya takos ang tao, hatagan niya katakos ang tao. Kinsa po ng mga tawhana? Kadtong iyang gipili, gihatagan niya katakos, dili pinaagi sa kasulatan, no? Sumala siyang giingon matod sa nahisulat. Ingon siya, buhaton ko kamong takos sa bag-ong pag-alagad, dili na sa nahisulat, kundili sa Espiritu. Kay ang nahisulat nakapahamtang kinig kamatayon, apan ang Espiritu naghatag sa kinabuhing dayon nga walay katapusan. Karon, kung ato kining tukion ug unsay nahisulat ug unsa pud ang Espiritu, atong ikumpir sa daan nga kasabutan, kay ang daang kasabutan nga gisugo sa Dios aduna toy kasulatan dala nga gitawag og mga papel nga nilukot, no? Kinsay gihatagag katungod sa Dios alang sa pagtudlo sa mga tao didto sa unang saad sa Israel, gitawag og Pariseyo. Ug ang Pariseyo aduna usay mga pangulong Pariseyo, ug aduna usay mga Sudusyo, mga iskriba. Mauna sila gihatagag katungod sa Dios sa daan nga kasabutan, pagtudlo sa tao aron ang tao makaangkon sa kaluwasan. Sa diha nga nakita sa Dios
nga ang mga pagtudlo sa mga Parisiyo wala na kini nagasunod ngadto sa balaod nga gikulit sa papan nga bato nga gikuha ni Moises didto sa bukid Sinai. Hinungdan ang Mesiya nagpakatao aron kini nga mabadlong kadtong mga pagtudlo sa mga Parisiyo. Kay mismo sila nga nagpabarog sa balaod. Mismo ang mga Parisiyog, iskribag, sudusyog, mga pangulong pari, wala kini mituman. Maunay bantayan ato mga igsuon, no? Ato gyung bantayan in town. Nga kinibang mga pagtulunana nga akong nasudlan, kinibang mga magtutudlo, mahitungod sa kaluwasan, bantayan nato kay kita may estudyante, mga membro estudyante, kinsa may maestro kadtong nagtudlo nga nagtuntong diha sa stage ug nagtudlo sa kaluwasan. Nasubay ba usab sa balaod sa Dios ang mga pagtudlo sa mga magtutudlo, no? Dili kay ato ra pong uyunan ang ilang mga buhat. Kay kun atong balikan ang mga apostol, nagtuman sa kamanduag kabubuton sa Dios mahitungod sa balaod nga gipakunsad sa atong balaang amahan. Karon, kay sumala sa amahang makagagahom kun atong balikan ang iyang mga gisugo sa unang lagda sa Espiritu Santo mga igsuon. Mabasa sa kasulatan mga kaigsuonan nga matod alang niya, no? Matod ni Marcos kadtong gisugo mga apostol. Sumala siyang gingon, panglakaw kamo ug lupkan ninyo ang tibuok yuta ug iwali ang maayong balita. No? Unsa daw iwali mga igsuon? No? Unsa giwali? Maayong balita. No? Wala ang nahisulat. Wala niya giingon nga kadtong mga nahisulat. Kundili ang maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Nganuman, matod niya nga iwali ninyo ang maayong balita, ang mutuo kaninyo bautismuhi sa tubig. Unsa pa gyud? Bautismuhan sa Espiritu. Aron ang tao makaangkon sa balaang espiritu hingpit nga maluwas. Apan ang dili mo tuo pahiaguman sa dakong silot, mao kanay gisugo sa atong Ginoong Dios nga si Senyor Hesus kun Senyor Hesus. No? Mauna siya mga igsuon. Karon, sa bag-ong kasabutan, kay gipangpatay man ang mga apostol, walay utlanan ang kasuguan sa Dios. Sa Diyom Amahan walay utlanan. Asa niya gisaad? Diri lagi sa malayong silangan sa kapuluan sa kadagatan. Hinungdan, kining inyong nadungog karon nga nagprograma mahitungod sa Spiritual Live Mission sa page Defender BPDMC, mao kini ang pagtulunan sa BPDMC kun Bishop of the Philippine Divine Missionary Church. Dayag sa kasaysayan nga ang nasod sa Pilipinas mao kining piniling nasod sa atong balaang Dios. Karon, unsay mga panghitabo sa atong nasod sa diha nga wala pa kini giulipon sa laing kanasuran, no? Wala pa kini giulipon sa laing kanasuran. Miabot ang atong nasod dinagmala na sa kanhing panahon sa mga kasikbit sa nasod nato, no? Mga China, no? Hangtod miabot ang mga pagtudlo nga gikan sa laing nasod Islam, no? Ni adtong 13th century. Tapos
sa diha nga nagtudlo ang mga Islam dito sila nadunggo sa hulo-sulo no. Ming abot na usab ni adtong 1521 ang pagtudlo na usab nga gitawag og Christian sa kasaysayan ni Anthony Magellan. Gidala niya diri ang ilang mga pagtuo nga nagikan sa Roma. Kung atong balansihon mga igsuon, hangtod karon ato lang gihapong mabalik sa atoang panumduman kung unsang klase ang ilang pagtudlo sa mga praile, no? Ato gyud na siyang mabalikan bisan pag 500 na kapin katuig ang milabay, no? 500 kapin katuig. Giunsa ang atong mga katigulangan. Mao kana nga wala nagtudlo ang Dios. Ang balaang amahan nga kun ang tawo tudluan sa maayong mga butang sa dakong gugma sa pagkabalaanon, dili patyon ang tawo. Pero giunsa nila ang mga Pilipino. Luoy kaayog panghitabo. Nganuman, no? Mao kana nga ang atong nasod dinagmalan sa laing mga kanasuran sulod sa mga pipila ka mga katuigan ug sa diha nga nadotrinahan ang atong nasod sa laing mga pagtuo nga nagikan sa laing kanasuran nga gitawag og Kristyan, hangtod karon nagpabilin og miugat na pag-ayo sa atong nasod, no? Mao kana igsuon nga ang gisaad sa Dios ang mga pagtudlo nagikan gayud sa yutang saad, nagikan gayud sa piniling nasod. No? Kung atong balansihon, kanang ilang mga pagtudlo, gikan na sa laing nasod, sa ilan ng nasod. Dili siya tukma sa saad sa Dios nga ang panalangin ug ang paghari gidala niya dinhi sa atong nasod sa Pilipinas nga ang iyang mga pangkwaon nga magtutudlo mahitungod sa espiritu kadtong laing nasod. Dili na siya mao. Kung asa siya nagpakatawo, kung asa siya nagtudlo, didto pud siya sa nasod nga mukuhag mga sulugoon. Katong mga 12 ka disipulo, didto ra gihapon sa nasod sa Israel siya nagkuhag mga disipulo kun mga apostolis, mga tinun-an. Ug iya kining gipalakaw kay tungod sa saad sa atong balaang Dios nga kinahanglan mabautismuhan gayud ang tao mahitungod sa tubig ug sa espiritu, no? Mao kana igsuon nga kining pundok BPDMC kun ato kining ilhon, no? Kay dili man pud matuman tong kun dili nato tilawan, no? Dili matuman ang kasaysayan sa kasulatan nga nag-ingon, tilawin ninyo tanang matang sa espiritu apan usisaha ug ilhan ninyo ang espiritu nga iya sa Dios, no? Mao gana mga igsuon, dili sayop ang pagtilaw sa tanang matang klase sa espiritu, kay ang matag sikta gadalag yun og espiritu. Mao kana nga kun atong balikan igsuon, luoy kaayo ang atong nasod. Hangtod nga ang mga katawhan nga gipanglutos, no? Nakigira tungod wa nakasabot sa mga pagtudlo ni adtong mga panahona. Hangtod nga nagpakataw si Senior Dr. si Rizal mga igsoon
usa ka kahibulungan, nga tao, usa ka bright nga tao nga dili matugkad ang iyang kaalam ug kahibalo. No? Nakita niya sa diha nga siya nagpakatawo mga igsoon, no? Ang iyang unang kuha ang nasod sa Pilipinas gikan sa pag-ulipon sa laing nasod, no? Si Senior Dr. Jose Rizal, iyang giluwas ang nasod sa Pilipinas. Kay tungod kun wala ni buhata ni Senior Dr. Jose Rizal mga kaigsuona, no? Tanang-tanang klaseng matag religion di na kabarog diri sa nasod sa Pilipinas kay nganuman gibarugan ra kinig sa usa ka pagtulunan, no? Gitawag og Kristyan. Kay masuko to sila og aduna pay lain nga pagtulunan. Kinahanglan nga sila ra gituhuan. Apan tungod kay paningkamutan ni Senior Dr. Si Rizal ang pagkaulipon sa nasod sa Pilipinas, iyang padayag ang tinuod nga mga pagtudlo, nga ang pagtudlo gikan sa nasod wala kini nasubay diha sa kasaysayan nga gidala nilang kasulatan, no? Mao kana igsuon nga alang namo kadto si Senior Dr. Si Rizal mao gayud katoy among giilang Dios, no? Nganuman natali ba si Senior Dr. Si Rizal? Natali sa kasaysayan sa kasulatan, no? Daghag mga ilhanan, no? Nga kadto de si doktor nga giilan namong buhing Dios mga igsoon, mao de ay tong unang persona nga nagpakatawo. Nganuman sumala sa kasaysayan sa Biblia nga sa iyang pagbalik pag-usab sa yuta, pagpakatao niya sa kalibutan, magdala siya sa iyang bag-ungalan. O biingon pagayod siya nga mailan ninyo ang akong katawhan tungod kini adunay bag-ong patik nga timaan, no? Mao kana igsuon kun atong balikan ang kasaysayang doktor, walay lain nga sama ni doktor mga kaigsuona, no? Nga sa iyang kahibalo, sa iyang mga pagpanambal, inubanan sa dakong gahom, no? Gani pipila ka mga nasod, no? Gawa sa Pilipinas, aduna pay 20 ka nasod nga gipabarugan niya og monumento, no? Monument. Mao nang mailhan nato ang Dios kay magmonumento sa matag nasod. Karon naapabaylain nga nakabuhat ana mga kaigsuunan gawas ni Dr. Si Rizal, no? Gawas sa iyahang saad nga mubalik pag-usab si Dr. Si Rizal, no? Iyang gipamulong kadto sa dapitan sa diha nga gikuha na siya sa mga Espanyol, no? Gikuha na siya sa Espanyol aron dadon dito sa Port Bonifacio, aron dito hunusan siya kinabuhi, i-firing squad siya mga kaigsuunan, no? I-firing squad gikuha siya. Mahinungdanon nga tungod kay nasayod si doktor nga ihawon gyud siya, patyon gyud siya, gabuhat pa siya og tula nga katapusang tula aron gayud nga ang tao mahimo gyud kining masulod sa utok. Una niyang mga pagbuhat, nuli mitangheri, el filibusterismo mga kaigsuunan, ug daghan pa siyang mga gitawag og kining nobela, no, mga kaigsuunan, aron gayud nga ang mga Pilipino Pilipina mahigmata gikan sa pag-ulipon sa lain nga kanasuran. Mahinungdanon igsoon nga
Namugna ang La Liga Pilipina tungod sa mga Espanyol nga sarang dili na gayud pa matukib ang mga pagdagmal sa katawhan sa mga tao dinhi nga nagpuyo sa nasod sa Pilipinas, no? Mao na mga igsuon, mga pagtudlo nila. Lahi sa mga apostoles, mga kaigsuunan. Lahi ang ilang mga pagtudlo. Kay di ka mo to patyon man ka. Walay lain maumao pod to pa kining gahom ni King Herodes. Walay laing ilhong hari sa nasod sa Israel gawas niya. Mautong gipamatay ang mga kabataan kay nasayod siya nga adunay hari nga magpakatao. Gipamatay niya. Mauna nga nahitabo usab sa atong nasod, mga kaigsuunan. Kundi ka motuo ni adtong mga panahona sa ilang pagtudlo, patyon ka. Maubiya na nga si Dr. Jose Rizal misupak sa ilang mga pagtudlo kay dili mao. No? Mauna nga mga pagdagmal hinungdan nga sa diha nga gitukod niya ang La Liga Pilipina, mga kaigsuunan. Sulod sa pagtukod, miabot og 3 ka adlaw didto nadakpan si Senyor Dr. Rizal. Nga gipangusgan usab ang La Liga Pilipina ni Andres Bonifacio, no? Hangtod nga nahimugso na ang gitawag og pagrevolusyon sa tanan nga mga Pilipino kay dili na makaya ang mga pagbuhat sa mga Espanyol sa atoang kanasuran. Mao kana nga sa pagbalik ni Dr. Si Rizal, mga kaigsuunan, gadala na usab siya laing lawas, no? Gadala siya laing lawas, no? Gadala siya sa laing lawas nga gitawag og Fulgencio Manaba Marinduque Sr. nga giila namong Master P, no? Maukadto ang among magtutudlo nga si Senior Master P nga gadala sa ngalang Fulgencio Manaba Marinduque Sr. Mautoy pangulo aning punduka, pinaagi sa mga pagtudlo mahitungod sa Espiritu Santo kay ang among sikta kon relihiyon pagtulunan wala na kini gadala og Biblia, no? Pero gahubit og pagpamantala, pagpamatuod gikan sa kasulatan kay mao kadtoy saad, mao nang gibalik og gipahigmata unsa gyud tinuod, no? Kay daghan na rabang nangangkon og kining gitawag og balaang espiritu. Unya subak sa kabubuton ngadto sa balaang Dios kay nagsupak sa balaod sa Dios. Kanang giingon ayaw kamo pagbuhat sa tanang klasing mata nga bisyo. Mao nang ilho nato ang atong magtutudlo, mga kaigsuunan. Nagtudlo ba pinaagi sa pagtuman sa balaan nga kasabutan sa Dios? No? Mao kanay labing tinuod. Okay, no? Hatagan na kog utlanan, mga igsoon, kay duha mi kabuok karon niining takna sa kahapono, no? Alang sa minsahe sa maayong balita. Akong kauban, akong tawgo, no? Si Pervenio Mabasa, nga gitawag og Jubil Pitugo. Alang sa pagdungag sa pagtuman sa paghubit sa balita, no? Sa pagminsahe, sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan. Nining takna kung pasudlon si Adap Capris, Jubil Pitugo kun Pervenio Mabasa. Mga igsoon, nindot kayo do paminaon kasamtangan
nga atong nadungog ang mga tinaw kung mga pagtudlo ug pagpukaw sa tag-usa kanato pinaagi sa pulong sa magagagahom nga siya nagpakatao sa kalibutan. Unta mga igsoon nga atong maaninaw ug atong mapamalandungan alang sa pag-utingkay kung pag-ilah sa atong katungod nga unsa ang atong baruganan ug prinsipyo pagtuman ug pagsunod sa sugo ug pamalaod samahan nga iyang kasabutan tali sa tao nga kita tao nga nagkinabuhi sa kalibutan. May nungdanon nga atong paningkamutan sa iyang mga pulong nga unta igalamdag sa balaang giyom nga siya nagpakatao nga nagdala sa ngalan King Hesong Emmanuel. Og sa iyang ikaduhang pagpakatao kay sumala sa iyang giingon sa unang namulong nga siya ning saad nga magpakatao pag-usab alang sa pagdala sa bag-ong ngalan. Mahinungdanon igsuon atong bantayan kay basig malipata kay daghan ang nagatuo ug nagasampit kaniya apan wala nakaila ug nahibalo nga diay ang amahan nga mao si King Hesong Emmanuel nga nagpakatao na diay pag-usab dinhi sa kalibutan ipon sa mga katawan. Busa atong usisahon sumala sa unang namulong nga atong tilawan kay gikatugot sa kasulatan kung kasaysayan sa pagkigpulong sa langdong amahang Diyom. Kung Diyos nga tilawid inyo ang tanang matang sa espiritu, apan ipailan niya mga igsoon. Ngano man nasayod ang amahan nga sa atong pagtilaw kinahanglan nga kadtog yung dili makadaot, kadtog yung mabulahan ta, kadtog yung bunga sa mga pagtuo, kadtong nagsunod kita sa iyang mga pagtudlo ug sa iyang mga sugo. Dili kay sa pagtilaw nato nasayod ta nga di ay kana supak ato lang ipadayon kay lagi mupuso magpatigbabaw ang atong tinguha nga iya sa kalibutanong mga hunahuna. Busa mga igsoon, din hinausab sa pangistoryahon kuntima nga akong idugang alang sa pagdugtong sa unang namulong nining hapuna sa pagsangyaw sa maayong balita dinhi sa among programa sa BPDMC, Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, dinhi sa missionary sa live Facebook spiritual live mission. May nungdanon aron atong mausisa ug matuman ang gipamulong sa amahang Diyom kung Diyos nga sumala sa iyang gingon pangitaa aron makaplagan. O dili nato na ikalalis ug dili usab kanato na nga mahimong muingon ta sa atong katungod, sa atong nadungog, sa atong igdudungog nga bakak. O dili na mao. Kay naa na sa kasaysayan nga pangitaa aron makaplagan. O karon kun igo lang ta magapaminaw, dili nato pangitaon, dili nato tilawan unsaon man nato nga mailhan nga kana ang iyang gipamatuod mao na di ay ang tinuod nga gitukod sa amahan di sa nasod sa Pilipinas nga iyang piniling nasod. Kay sumala sa iyang mga pulong mga igsuon, mga saad nga gitawag sa kasaysayan mga propesiya. Ilhanan sa iyang pagbalik, nasayod ta. Moingon pagyud ta mga igsuon sa atong nauna nga nagpaabot ta kanus mubalik ang amahan. Dugay ra nimbalik mga igsoon. Akong ikapamatuod alang
sa inyong kaugalingon nga mutuo ug mutuo kamog sa dili. Tungod kay sumala sa pulong sa makagagawom nga igasangyaw ang maayong balita ang mutuo sa iyang propesiya kung saan sumala sa unang kasabutan nga maluwas ang mutuo sa iyang ngalan. Mousab karon sa bag-ong kasabutan sa pag-alagad nga iya sa Espiritu ang mudawat ug magpabautismo sa Espiritu makaangkon og kaluwasan. Maoy makasulod sa iyang kahimayaan. Mahinungdanon nga atong aninawon kung unsang pangitabo sa nasod sa Pilipinas o dito sa nasod sa Israel. Way kalahian mga igsuon. Mao na nga ang Amahang Diyom nga sa iyang pagpakataong nagdala sa ngalan King Jesus Manuel kay sa iyang gipamulong sama siya sa tao. Hinungdan nga ang tao, igsoon, atong klarohon mga igsoon. Nga kita nahimugso sa kalibutan, dili posible nga wala tay amahan. Dili posible nga muingon ta nga magpakatao ta sa kalibutan inaharat, dili pwede. Kung dili aduna gitay amahan. Mausab ang Diyom nga nagpakatao siya sa kalibutan ipon sa tao. Sa iyang pagpakatao aduna say amahan ug inahan. Hinungdan nga ang Diyom nga sa iyang pagpakatao siya nagpakaanak nga nagdala sa ngalan King Jesus Manuel. Nga naman tungod si King Jesus Manuel mutuotag sa dili siya diay ang ikaduhang kahayag nga nag-angkon sa Diyom anak. Kay sumala sa kasaysayan nga tulo kalawas apan usara. Iyang gipamulong nga sa iyang gipamulong kung nakakita kamo sa akong amahan, nakakita usab. Nakakita kamo kanako, nakakita usab kamo sa akong amahan. Kay ang akong amahan ug ako usara. Kana atong sabton mga igsoon. Mausab sa ikaduhang lawas nga siya nagpakatao kay sumala sa kasaysayan sa unang namulong nga sa iyang pagbalik sa pagpakatao sa kalibutan magdala siya sa bag-ong ngalan ug maila. Maila ang iyang ipamulong. Maila ninyo ang akong mga katawhan kay aduna kini bag-ong timaan kun patik nga timailhan. Karon pangutana atong ikapamatuod sa atong kagalingon kung kita mangutana sa atong katungod. Nga mututas sa Diyom Amahan, Diyom Anak, Diyom Espiritu, tulo kalawas apan usara apan wa ta kaila. Nahimong nalipata mga igsoon. Tungod ang Amahang Diyom nga makagagahon nagpakatao siya sa kalibutan sa ikaduhang lawas nga nagdala siya sa ngalan Senyor Dr. Jose Rizal. Si Senyor Dr. Jose Rizal mao kadto ang ikaduhang lawas nga nagpakatao sa nasod sa Pilipinas og siyang nag-angkon sa unang kahayag nga gitawag sa ngalan Diyom Amahan. Nganuman tungod kay sumala sa sinugdanan sa iyang gipamulong kung unsa ang sinugdanan mausab ang katapusan. Ang sinugdanan adunay Diyom Amahan, adunay Diyom Anak, dunay Diyom Espiritu. Tulo kakahayag nga gitawag sa kasaysayan, tulo kalawas apan usara. Mausab dinhi sa nasod sa Pilipinas. O sa diya nga siya nagpadayon alang sa pagtudlo. Unsa ang iyang gitudlo? Unsa ang iyang mga buhat? Mo'y atong ilhanan mga igsoon. O diya sa iyang kasaysayan, sumala sa iyang mga pulong nga nahimong wala natiwas kunahuman. Apan ang pulong sa makagagahom way pagkahanaw ug way pagkapapas nagapabilin sa mga katawhan alang sa pagpadayon sa pagsangyaw sa mayong balita. Ang pulong sa makagagahom. Mahinungdanon nga ang Diyom Amahan nga nagdala sa ngalan Senyor Dr. Jose Rizal nagpakatao na usab dinhi sa nasod sa Pilipinas nga nagdala na usab sa ngalan Divine Masterpiece Spirit. Kana si Divine Masterpiece Spirit mga igsoon, muto kamog sa dili mao kana ang among maestrong magtutulo kay siya ang hatagag katungod sa labawng makagagahom
alang sa pagpamubo sa balaan nga espiritu, kay siya di ay ang ikaduhang kahayag nga nag-angkon sa Diom anak. Sumala sa unang saad nga mao si King Jesus Manuel nga siya ang unang ikaduhang kahayag nga nagpakatao dito sa nasod sa Israel nga nag-angkon sa Diom anak, hinungdan nga iyang gibuhat ang kamanduan sa iyang amahan. Mausab ni Divine Master P. Siya ang nangunay alang sa pagmesyon sa mga katawhan. Siya ang naghatag usab sa dakong katungod o katumanan sumala sa kasaysayan nga miingon siya, dumuol kamong way kaalam kay akong pagapunon sa kaalam. Dumuol kamong maalamon kay akong pagadungagan sa kaalam. Dili na mabakak mga igsuon kay sumala sa pulong sa makagahom. Kung among ikapamaton sa among pagtulunan sa BPDMC, Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, ang among maestrong magtutudlo nga nagdala sa ngalan Divine Master P. Spirit. Walay laing tao nga nagpakatao sa kalibutan nga magahatag alang sa gasa kung propesiyang saad sa Diom nga ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa pagdawat sa espiritu. Walay tao nga bisan kinsa nga magapamubo ug magahatag sa gasa sa balaan nga espiritu gawas lang ni Divine Master P. Spirit. Mo'y labing tinuod mga igsoon. I will design to all the come of my Father. Dili siya sama nato nga tao mga igsoon nga nagpakatao sa kalibutan, kun dili siya ang Diom nga makagagahom nga nag-angkon sa Diom anak kay sumala sa kasaysayan nga adunay tulo ka kahayag nga gipabarog sa Diom nga makagahom nga maoy maghagak, magtudlo sa tao, magmisyon sa tao, magsapnay sa tao, magbawi sa tao, nagtikan sa lunang sa pagpakasala. That name and the sign to all fathers Diom. Walay lain nga among pagayukbuan kay sumala sa iyang gingon nga wala nay lain nga atong pagayukbuan. Gawas lang kaniya kay wala nay mga larawan kung kinulit sa kaalam sa binuhat sa tao dinhi sa yuta ingon man sa langit ug sa yuta sa tubig ug ingon man sa mga rebulto nga mga Diyos kung gawas lang kaniya nga nagdala sa ngalan amahang makagagahon. Mahinungdanon nga siya ang gihatagag katungod sa ikaduhang kahayag nga mo si Divine Master P. Spirit nga nag-angkon sa Diom anak. Siyang nagtudlo inubanan sa kagahuman pinaagi sa paggasa sa balaan nga espiritu nga mo'y saad kung propesiya ni King Jesus Manuel sa iyang paglutos ngadto nga siya gilansang sa balabat. Kay siya sumala sa iyang gipamulong, mubalik ako pag-usap sa pagpakatao sa kalibutan. Mahinungdanon nga muingon ta ang lawas wala na apan, dili mahanaw ang makagagahom kay espiritu. Mahinungdanon nga adunay tulo ka kahayag nga maoy maghatag sa kasaysayan sa pagsangyaw sa mayong balita. Kay kun ang Diyom makagagaho mga igsoon, mao ang Diyos Espiritu mana. Oh, Diyos Espiritu. Kung mao ka na'y magmisyon sa tao, magtudlo, may bulong ta mga igsoon. Muingon ta nga, tawaan ang dapita. Nga naman doon na may namulong nga way taong nakita. Oh, makaana ta. Apan, natuman sa iyang gipamulong nga siya magpakatao, ipon sa tao. Hinungdan nga sa iyang pagpakatao sama nato adunay lawas, mamulong, magtudlo, manambal, magwali sa maayong balita. Ingon ana mga igsoon, atong ilaylahon ug atong usisahon ug ilhon nato mga igsoon aron hingpit kita nga makaangkon sa kaluwasan sa saad ug propesiya sa mga kagagawom nga iyang igasa ug igabubo ang balaan nga espiritu nga mao'y patinga sa kaluwasan. Kay sa una mga igsuon kung atong balikan sa kasaysayan, ang arka sa kaluwasan mga igsuon sakyanan. Apan karon
sa una sa ikaduhang kasabutan dili na arka nga sakyanan nga kahoy mga igsuon, kun dili mao ang espiritu arka sa kaluwasan. Nganuman tungod ang arka sa kaluwasan sa bagong kasabutan mao kadto ang iyang kasaysayan, tali ni Pedro Simon nga iyang gisaad nga sa iyang paglingkod sa iyang trono sa kaymayaan, sumala sa iyang gipamulong ni Pedro, igabilin ko ang Yahweh sa kahimayaan. Unsa man kadtong Yahweh mga igsoon. O pagatukuron ko ang iglesia sa espiritu, ingon siya mga igsoon. Ngadto sa usa ka apostol nga gitawag sa ngalan Simon kun Pedro. Nga bisan pa ang Hades kun hari sa kanawon dili makalumpag niini. O mao kanay labing tinuod matuod mga igsoon, og miingon na usab siya sa pagdugang nga ang gikatugot mo dinhi sa yuta Pedro mausab ang gikatugot ngadto sa akong amahan nga makasulod sa iyang kaymay. Ang gidili mo dinhi sa yuta gidili usab sa akong amahan dito sa iyang kaymay. Mausab sumala sa kasaysayan nga miingon ang kasaysayan nga amahan naa ka sa langit, dalaygor ang imong ngalan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon man sa langit. O karon unsaon man ato pagtuman sa kabubuton sa makagagahom sa langit ingon man sa yuta nga wala man ta nagtuman sa iyang sugo. Unsaon ba nato pag-angkon sa kaluwasan nga dinha sa langit nga iya kitang makasulod sa iyang kimayaan nga gani dinhi sa kalibutan nga kita nagpakatao. Wala man ta misunod ug nagpakatao pag-usab pinaagi sa iyang saad kun propesya nga kita tao magpakatao pag-usab sa pagdawat sa espiritu. Mao kana iyang kasabutan sa tao dinhi sa kalibutan nga nagpakatao sa yuta. Magsunod sa iyang kamanduan sumala sa kasaysayan nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon man sa langit. Karon ang iyang kabubuton sa yuta nga mao'y masulod kaniya didto sa langit nga mahimo kitang makasulod. Unsaon man nato mga igsoon nga gani ang kamanduag kabubuton sa makagaom sumala sa iyang sad nga kita tao mudawat ug mutuo sa bautismo sa espiritu nga kita magpakatao pag-usap ato mang gibasura. Wala man ta misunod gani sa pamalaod samahan, dako na kayong hiwi, dako na kayong limbong, dako na kayong bakak. Daghan ang klaseng mga pagtudlo mga igsoon. Kay lagi sumala sa iyang gipamulong nga ang tao adunay kahibalo sa iyang kaugalingong kabubuton nga dili kabubuton gikan sa amahan kun dili kabubuton sa tao. Dili na matuman mga igsoon ang kabubuton kun kaalam nga iya sa kalibutanon kun dili ang iyang pagadawaton ug matuman ang kabubuton ug kaalam nga iya sa langit nun. Mao kanay hingpit nga makasulod sa iyang kahimayan. Ay world design rakma apirasi sudya akdas batmaya apira masumya lanasu apakam dapmiari dahaso loyana samapigid ayana wasin suwadi aknya sobya Father Hesom. Busa mga igsoon, mao kadto ang mga pulong nga akong gipalanog unta nga atong usisahon ug atong paghahatagan sa dakong pagtulunan ang inyong nadungog ug inyong ihangad sa Diyom Amahan nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi aron hingpit nga sa inyong pagpangita ug pag-usisa nga unta inyong tilawan ug inyong pangitaon aron atong makaplagan. Busa nining kahaponon dapit sa kagabion mga igsoon, gabi na gyud mga igsoon. Daghang salamat ug maayong gabi mga kaigsunan labi na sa
amahang Diyom nga makagagahom tag-iya sa kinabuhi lawas ug espiritu, ug sa Diyom anak Diyom espiritu nga naghatag alang sa kahibalo ug kaalam nga iyang gisaad ug gibubog gipauban sa tawo sa tanang adlaw ingon man hining kapanahunan sa kalibutan, aron kita magpuyo sa kalibutan nga anaa kanato ang dakong gugma ug kaluoy sa Diyom nga makagagahom. I will the Father, you blessings of God the Spirit. Adapt Perpinyo mabasa, where the sins me of the Father's Diyom, Holy Spirit. Dagang salamat mga kaigsunan o maayong gabi kanatong tanan. Okay, mo kadto mga igsoon no, ang mensahe sa ato ang Adapt Caprice Perbenyo mabasa no. Sa dili pa namo hatagag utlanan mga igsoon, ato sang i-greet no ang kining mga nag si Salaya, maayong hapon kanimo kapatid, magandang hapon. Gabi na no. Shout out Leonard Carillo. Ug ingon usab ni Reza, maayong hapon sa tanan. Maayong hapon no sa tanan. Og ni Commander Ministro Melesio Candes, maayong hapon kanimo ministro. Og ni Adap Dominador Utod, maayong hapon no sa ato ang mga kaigsuonan ni John Michael Baso Pandik, maayong hapon. Og usab ni Jean Hervano, maayong hapon. Og sa tanan no nga nagapaminaw, labi na ni Ada Priki Angkon, maayong hapon kaninyong tanan mga kaigsunan. Sa sunod na usab nga mga higayon mga igsoon no, ang ato ang programa sa Spiritual Live Mission kay dili manggod nga mapasabot dayon ug unsay mga kalig-unan nga kanong naa sa nasod sa Pilipinas ang maong mga pagtuo sa BPDMC tungod anaa na diha mga kaigsunan latid sa kasaysayan sa mga propesiya sa atong amahang makagagahom nga nagpakataw nganha sa Israel. Nining tagna mga igsoon, oras atong alas 6:05 nining tagna sa kagabion mga kaigsunan. Maayong gabi sa tanan nga labi na sa atong mga viewers karon nga anaa nagpadayon alang sa suporta sa ato ang live mission spiritual dinhi sa Defender BPDMC. Nagipanguluhan usab no sa ato ang spiritual journalism. Walay lain si Junard Labrador ko Ricardo Luna sa ministro sa pakigsaad dinhi sa Distrito 4. Osbon ko, Luzon, Visayas ug Mindanao. Hilabi na diha sa laing mga kanasuran karon nga anaa nagasunod sa ato ang live karon no sa spiritual live mission. Hilabi na diha sa Middle East ingon man sa matag nasod nga anaa sa ato ang viewers karon nga nagsunod no. Maayong gabi kaninyong tanan. O gilabi na usab sa ato ang mga kaigsuunan nga mga Risalyan. Maayong gabi kaninyong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. O gilabi na usab sa atong mga kaigsuunan karon nga anaa o magapaminaw nining atong live mission. Palihog kog share kaninyo sa matag usa lang kanato kay tungod kini dili para kanako kundi para sa atong pagtulunan nga masayran usab ni adtong wala na sayod no kay ang tinuod nga pinili sa Dios mga kaigsuunan makadungog na hisama kita sa trumpita, igo lamang kitag himong instrumento alang sa pagpamantalag pagpasidungog sa kahanginan. No kay kun atong tumanon gyud ang kasabutan diha sa amahang makagagahom matud niya nga lupkan ninyo ang tibok yuta iwali ang maayong balita no kun wa tay daghag kwarta ana
dili gyud ta ka-afford, no? Hinungdan pinaagi sa cellphone sa Mission Live. Hilabi na sa mga wali sa espiritu kung asa kadto nagikan nga pinulungan, masabtan kadto mga kaigsunan, no? Mao kana nga wa mi nagsalig sa amo ang kaalam sa material kay wala mi kaalam kun dili iya sa Espiritu Santo. Sa sunod nga bahin mga kaigsuonan, aduna kitay wali lunlon pulong espiritu aron atong ipadala didtong dapita kun asa kadto nga pinulungan, no? Inana ang atong programa kay dili tanan nga makasabot sa binisaya, no? Mao kana nga ato usam walihan ang sa laing mga kanasuran mga kaigsuunan karong sunod natong live, no? Dili manggudta maka-live kanunay mga igsoon kay lagi ana ako sa Lanao del Norte, no? Unyang akong estudyo dinhi sa ako ang balay naa sa Pagadian City. Mao kana mga igsoon, no? Kadto labi na kadtong ato ang mga igsoon nga mga Pilipino-Pilipina nga nagtuo nga kining pagtulun-ana kulto, no? Diserta nga magmugna sa kadaot sa atong hunahuna, mga paghukom ato unang usisahon og ilhon nga kinibang pagtulun-ana nga BPDMC kun Bishop of the Philippine Divine Missionary Church kulto bagayod, no? Ato ang ilhon, atong usisahon, ug unsay balaod nga gibarugan o mga doktrinag, mga tudlo, mga tinuhuan sa BPDMC kun Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, adisirta mo hukom og kulto, no? Kay ang buhat raba maila raba na mga kaigsuunan, no? Kadtong tinuod nga kulto kay nagsupak to sa balaod sa Dios. Maunay mga kulto, no? Apan ugaling ang balaod sa Dios gipatuman sa kamanduag kabubuton sa matag iglesia sa Dios, iglesia sa Espiritu, mao kanay tinuod nga pagtulunan nga gitukod sa atong halangdong amahan. Hanggang sa muli mga kapatiran, Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang sa muli, ako'y magsasabi magandang gabi sa inyong lahat at salamat, no, sa tanan nga nagapaminaw sa ato ang programa sa Spiritual Live Mission sa Defender BPDMC. Ako nagahangyo kaninyo palihog share aron mas mulapnag pa ang mga viewers sa ato ang programa nining taknas sa kahapuno o kagabion nining adlaw Domingo bulan Disyembre pizza 13 nining bulan na mga kaigsuunan. Sa ngalan sa among pundok BPDMC kun Bishop of the Philippine Divine Missionary Church, ingon man sa ngalan sa among Bishop Monsignor Harapi kun Neri Cañete, ako magaingon kaninyo, maayong gabi kanatong tanan.